Pipila ka mga residente sa barangay Pamukutan sa Zamboanga City ang midiskarte na lang og pagpasakay og improvised salbabida sa mga residente nga mutabok sa sapa. Kinihuman, wala gihapoy tulay sa lugar nga naguba 7 ka tuig na ang milabay. Aniya ang balitang barangay ni Efren Mamak. Suweta ka, Jason! Gigiyahan ni ining mga residente kining usa ka babae nga nasayrang buntis aron makalabang sa usa ka sapa sakay sa usa ka improvised salbabida nga dunay palanggana sa barangay Pamukutan, Zamboanga City adlawng Huwebes. Matud sa amahan sa babae nga si Jason, mga nakay na ang iyang anak. Busag ipadala na niya kini sa ospital. Nahadlok kuno siya nga basig maabtan og baha gumikan sa mga nasinating pag-ulan sa maong lugar. Ting panser kay Asio Ansina kay sabit ko kay Chemical Bariga di Suy ba grande sir si dali to panel agwa ko nila kontra na Bariga frequente el bata baka tini pana dentro del Bariga sir. Ang maong gisakyan nga gama sa interior sa ligid ug palanggana gipahimos lansab sa ubang residente aron makalabang aron dili mabasa sa pagtabok sa sapa. Kinihuman walay tulay sa lugar nga naguba atol sa pagbaha niadtong 2018. Sumala ni Jason kinsa usa ka mag-uuma. Apektado na sab ang ilang mga produktong agrikultura nga ilang ginabiyahe aron ibaligya. Busa dadawagan sila nga mamuntaran na og tulay. Stretch out kami sir at yung mga benta ba. Hinuon doon na plano ang Zamboanga City LGU aron maaksyonan kini. Tatabi na kita kung na gani the probability of putting such kind of fund okay gani puente no. So I will again provide that information to our city mayor and for the city council to look into the possibility of already coming up with the appropriate funding. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao. Puro yung sinong mali.